Sure ka, kamay ka makakuha tag isda dire. Sure, gusto mo ning kamo tag. Panay ko makakuha ta. Tama kay isda sa libro. Sapa ba kaya? Sige, tara. Sa huwag dito tag to isda. lang, sabay ko. Dra ka dyan! Ang isda, di katakas na eh. Tara, tara. Gato na na eh. Ang bulyam, abuhi. Ay kini. Peaceful kinsa pa. Di magsinamok na ko ni ron. Tiniagi na ang mga kurkungo daw nagsikop-sikop. Jarog dili ko kuha ni dagan ron. Tanawon ko diri. Ala, dako, dali. Asa. Dali ko, ataka ko. Ala, damgo, ready na ako to gabi. Asa, dali niya paggagaya ka ba? Nakakuha ni Ro, atay sa balay. Eh? Ay mais. Naa na puno dre. Nagdahom ko ba na peaceful kinsa pa pero naadyon mo dra naghapa-hapa gyud mo dra. Nagpamingwit ako dre naapod mo. Lagot ri ba kay katong yagi ninyo ab. Gidamay-damay yung kapitan. Nabuanga mo. Kinsa day na siya, Mike? Ani agi nga, di pa si Kopo dire kinamingwit daw siya. Murag iyang sapa. Dili bitaw niya kung sapa. Pero amuan ng yuta. Suman, kilawon to mo isuka-suka. Isog ba ako? Tara na lang, Mike. Uy, manguli na lang ta. Iyaham tining yuta, pero dili iyang sapa. Tara, no choice ta kay sirok mo kayo ng tawahan na po. Tara. Tara. Tubag-tubag pa niya. Manguli rin gyapon. Ako lagi ni dire. Ako isog dire. Kayasan to na ay. Napaulit na po niya ni ko. Bahaw juga kayo. Lami pitag arsi to na. Gusto yun na siya. Siya rin makabenepisyo aning mga isda diri sa pa. Duulo ko nagkakitaw itong bagay be. Uy! Pauli man to na O, gipapauli mi oy kay iya daw yuta, murabiyag iyang sapa. Gusto magod niya nga siya makabenepisyo ani sa paa. Yapam na karon ug maiya lang gyapon. Luya sa rin ninyo no? Siya gusto ninyo. Pagkitaan ta mo gilas bisig di na kuwang yuta dre. Pagitong lang sumbagay. Awa. Luya utaas. Jamir to ko aba kay para ako inon bang ako isog ini lugaran eh. Pero agitong lang sumbagay ran ug mukasana. Basi dala-dala na naglagaraw. Ay dagan oh. Pero istingan ko naghahakit. Sigdiin ni musukol day. Sambar pa niya day. Sana po nagpaingon no. Sana po nintawana manikop na po ne. Stang daghana yung sa mukha ni sapa basta ako manapa ba. Paros na yung karon ba. Uy! Ikaw ba? Huwag na naman napabangan, napapauliaman mo. Ha, dadyo ka ng lugaran eh. Kaya maglagot mo ron, ka na nylon, ilambol pa sa mong liog ron. Duga na naglagot mo. Kadalot mo ng sapa. Noon sa ka? Asa ka napikil? Kabalo ka na ako isog dire. Kuha ning yuta sa to pa, kuha ning sapa. Balo ka isog ko? Ay, sorry ha. Karap ko na yung problema nga, ikaw di isog dire. Yung bulo ba, may mo rin yung yuta. Ato sa akong yuta, kaya para ako na po isog rito.
Ano po ni mga bataw, nagaway na po na ni sapa. Minsan po kayo awayan ninyo. Ito na ko ba? Ang pundo dire. Lalis na po mga ni sapa. Siya ka pa eh. Magdinalo ni sa pa. Langan, nakuha mo ng yuta dire. Kung may gaya dire. Mamauli mo. Uli. Ah, kabay. Likop ko na baka isda rin sa paan eh. Anaan na eh. Namang isda sa libro. Kada pa nung sa pa. Di kayo panikop ko. Ang sila siguro to. Ay, tama rin no? Iso, katong tawa na ato. Hagit niya sa bagay na nikop diri be. Tuon ko. Uy, iso ka. Oh. Iba kung nanikop ito. Agita Saan? sa bagay. Di. Asa mo na? Turao. Ya, ancaman. Kaya? Muskitero mangita sa balay para dili lang tampakag lamok. Kana pa nung mabunog ta? Balak ka di ay, biyaan ka da. Nugwet og baka. Ah, muli pud ko eh. Mapunta mo ko na sa pa. So, maayong hapon guys no. So, salamat kayo sa video karon nga nahumana mo karong adlaw o salamat kayo sa mga viewers namo nga wa gyud sawa sa pag tan-aw o wala na pulan sa mong video. Salamat kayo. O daghan pa yung video nga himuon para sa inyo para malingam mo. So, way pagdugay-dugay no. Sa ko din taon ta. Shout out akong mga kauban, shout out yung mga totoo. Shoutout din ko ni Ken Rica. Anya ni Kan. Sa ko Shout out ko mga... ng classmate nga si Polgo, ug sa akong mama. Shout out ko sa akong mama og ni kay Basil Sulimano og ni Lenny Lois to join. Tato kong kuhan, mamang papa. Thank you. Og kuan guys sa tanang grade 11 faith, shout out guys. Tandaan ko ni mamag papa o ni mga classmate o ni Kim Nariko. Kim Nariko. So karon no, mananaw sa way pagdugay-dugay. So ako shout out ko ko. Shout out ko sa akong mga kaubanan no, nga pagka-apil ron si GR Mundihar sa Panabo karon kay si problema gamay si Milban, Macbin Ingla. si Macbens Luis o Luis. si Juan, si CG. So sunod ta magtapok ka puta para maka-apil mo sa atong video. So way pagdugay-dugay no. Tubagon sa din ako no katong nangutana sa kuha o daghan na kayo mo nangutana nganong Binsoy ang amuang pangalan sa muang team. So karon ako na nang ibulgar sa inyo ha. Dili sa tubangan o nganong Binsoy ang muang team. So ang Binsoy kanang bin tumoy na sa kuang pangalan Jubin. So kanang mga soy kita man mo nila mga tisoy kayo dili tingog tisoy nga kanang kuan na kanang adik-adik. Mga soy ni sila mga kaliwat ni sila mga tisoy. So natawag na siya Binsoy. Si Ben og ang mga tisoy na kong mga kauban. So mo na karon so shout out na ko ang taga Gmall sa Sweet Lips si Juby Agcol og si Vanessa Lamuste Ito sa Kwan. Og- Roadscape. og sa Kwan sa sige pangalan diyan ko na sige pangalan to sa Kwan sa Prot diya sa sulod Gmall Fruit juice. Fruit Juice. Og shout out ko kay Chloe Mansion. Shout out mo diha. Happy kayo sa among tanaw sa among video. Sa pagtanaw sa video. Og sa katong ano wala ka subscribe og wala ka follow sa among FB page. Follow ninyo kay malingaw gid mo sa among video og more pa among ihatag nga video nga nindot kayo. Makakatawagin mo og di gid mo mapulan og tinanaw sa among video. Og sa kuano sa YouTube na mo magkuan kami nga ma-share ta sa among kuan og salamat kayo sa mga walay sawang pagsuporta. Walay sawang pagsuporta sa among video, sa among FB page, sa among YouTube channel. Salamat kay ninyo kay dili mi kahimo o ginani o wala mo nagsuporta sa amo. So daghan kay salamat. Sa sunod Domingo na pod magkita-kita ta sa among video. So din nila taman amping always. Bye-bye.